gone by, you gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. Death dogs my path with stealthy steps from day to day. I cannot find your peaceful place, but dwell in dreary darkness, longing for your face. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. I will look back in days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. All will be well if only. Mass intentions offered July 17, 2020, Friday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions. Complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Father Lubert Leonard Macmanos, Jacinta Patalingog, Jane Abangan and Aranzado families, Manilyn Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad de Cuba, Arnold Piner and Ampi Arcos,
Angeli Bano, Val de Vera, Welly Ligayo, Dr. Emil Haka, Alex de la Calzada, Eustacia Brigondo, Josefina Acero, and Amor Barangan. Speedy healing of all COVID-19 positive for Simeon Pizarra, Luis Tapero, and Susan De Guzman. For the successful operation of Jacinta Patalinghong. Good health and success of work and business of Angeli Bano. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. For the conversion of all Pilmusa guards past and present. Good health, guidance, safety, and protection of Enrique's family. Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jesus, Juanito, Eduardo, Glenn, Basilisa, Placido, Adolfo, Jolios, Cali Balanga, Family Tree, Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresios, Dennis Bernardos, Denise Leonet, Cabilan Family, Hilbert Kiamco, De La Serna Family, Marlene Tampos, Jerry Borja, Dodong, and Chisca, and Barangan's family. For Clive Philip that he can avail the E&E Charitable Foundation Scholarship. Good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy, and delivery of Consolacion in Clino. Long life, peace in our home, unity within the family, for complete eradication of all diseases, especially COVID-19. For the people who are still working and the frontliners, may they protected and blessed. For good relationship and marriage, good employment of Eugene in Clino and family. Safe, healthy pregnancy of Marian Muga, for good intentions of Maria Divina and Rina, for spiritual, mental, emotional healing of the La Serna family, for the successful of the upcoming business of Eloisa Bibereno, for the safety of the people of La Carlota City. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tising family, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Laurentes family, Mr. and Mrs. Paulina Albicia Jr. and family, Enriquez family, Christine and Abeth, and Clino family, Chito and Grace Galang, Danilo, Consuelo, Bacosmo and family, Rebecca Hontelio and family, Jason, Beracu and family, Ortez family, Diana, Jillian Kiamcos and Alcoinos family, Rabilo and Rizaba family, Cleofi Mahinay and family, Bernadette and Marites de Niega, Dominic Carmel, Fabrua and Ragmac family, Teresita Tampos, Humawas. 84th birthday of Carmen Castillo, 2nd birthday of Summer Gian Baura, for complete healing of Vicky, 24th birthday of Vanessa Iscasinas, successful delivery of Vance Dane Iscasinas, birthday of Priscilla Lucero, Miguel Israel Capacity, and Jonel Ragma, 9th wedding anniversary of Jonel and Ana Villa Ragma. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, and Ninita Kabangitan. Mercedes and Eligios, Jolie, Rolly, and Marciana, Benita, Beatriz, Angel, Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio, Benigna, and Eliseo, Amada, Telma, Welfrida, and Saturnina, Emerinciana Pipito, Carolina Fonse, Rodolfo, Sayong, Felipa, Lani, Nancy, Jocelyn, Bibing Habonero, Mauring, Espiridion Intec, Jesus, Eduardo, Bibing Dibalocos, Ropo Narbal Sr. and Jr., Adila Ravillas Perez, and Inidik Bungon. Perry, Alex, Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro, Manuela Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmondo, Clara, Telberia, Romolito, Remo Victory, Fernando Eloterio Bidasco Candido, and Lydia Eugene, Jesus Elizabeth, Jamie Remy Lee Fong, Cristituta, Betes, Tomasa, Servilla Lazaro, Bernardino, and Ana Corita, Ronaldo Marquez Manoreña, Elisa Pablo, Agnes Nieves, Divino, and Lauro Osorio. Mayet, Sabrina Feli Dumuran, Alex Flor, Placebe Mariano Ke, Ramon Arcinas, Judge Lee, Lucio Bong Tan Jr.,
Deceased, Pelmosa Guards and Clients, Juvenal and Carmen Osorio, Pasencia, Felipe Sr., Florante, Pea, Jesus, Saturnino, Cesar Sr., Rodel, Gina, Ami, Narciso, and Ertrudis de Gracia. Paulino Sr., Anselma Abisha, Celestino and Andrea de Gracia, Arthur de Gracia, Marisa de Gracia, Pete Giflin, Angie Felix de Gracia, Democrito Espina, Manuel Ponce, Praxidis Ponce, Candido Ana Consorcia, and Victoriano. Hugo Crescenti Josefina Antoneno, Placido Radora Bandelia Comita, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsinia Jr., Ruben, Antonieta, Chanura, Elmer, Bob, Gilbert, Lydia, Benjamin Sr., Cesar, Loreto, Elita, and Ronald. Ricardo, Lita, Angeles, Felipe Sr. and Jr., Eliotina Emerinciano, Florendo, Federico, Obita, Pilar, Bernardo, Asusina, Edward, Eva, Delia Mingo, Danilo Tampos, Hermano Mingo, Florencia Cabatingan, Wida, Nef, Elina, Oping, Vector, Berteng, Gorio, Enes, Jesus, Florencia, Merto, Rita, La Locha, Inigo Sr., Angeling, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jengol, Donato, Paulina, Demetrio, and Bernardino. Bernardita, Isabel, Josefa, Ignacio, Amparo, and Flor de Liza. Victoriano, Victorioso, Zutico, Hena, Rey, Luisa, Elpidio, Charing, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Mili, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, and Orlando. Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Corazon Calvo, Ramon Enriquez, Daniel Oy, Cristita Oy, Edelberto Oy, Bernadita, Isabel, Bernardo, Manuel, Herminihilda, Proctusa, Marcelo, and Maxima, Clito, Erlendo Sr., Susana, Porferia, Edgardo, Tomas, Carmen Natividad, Manuel, Adila Perez, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela Liting, Ramon Sr., Munching, Gigi, Lelia Alatraca, Segundo, Veronica, Jesus Sr., Isidra, Virginia, Gina, Gloria, Flor de Liza, Efren, Rolando, Julieta, and Ismael. Santiago, Eugenio, Segundo, Veronica, Virginia, Ginipet, Espirito, Boyce, Esther, William, Rodi, Vicente, Caridad, Maria, and Gabino Sr. Vicario, Gabino Jr., Nanding, Lourdes, Arturo Sr., Marcelina, Sebastian, Anatalio, Anastasio, Pastor, Dolores, Herniño, Cesar, Julieta, Bin, Lelia, Mario, Michael, Beatriz, Mario, Michael, Bibi, Herminio, Clem, Andres, Fausto, Anselma, Gerardo, Romeo, Braulio, Rosita, Agustin Jr., Conrada, Leonedo, Alan, Elias Sr., Maria, Magdaleno, Maria Daisy, Romeo, Ramon, Juanito Sr. and Jr., Godofrido, Oscario Toreno, Elisa, Celso, Potenciano, Elpidia, Vicente, Padre Restituto Padilla, Melenda, Pedro Milagros, Paulita Sixto, Manuel Praxidis, Candido, Ana Consorcia Victorino, Roberto Sr., Josefina Agrestina Agustin, Romulo, Francisco Rosario Abis Oy, Maria Lourdes Ordoña, Justiniano Abadia, Gualberto Sr. and Jr., Leo Tomasito Jr., Juan Materna Estrelleta, Maria Primo Jubilee Faith, French Patrick, Facunda Norma, Jerry Lawrence, Juanita Soledad, Basilia Honorio Yotequio, Rina Bienvenida, Angelina Agustin, Concepcion Manoreña,
Luridel Argoncillo, Rafael Trasmonte, Lourdes Romaldo Nestor Melesio, Erlinda Eugenia Patricio, and Rusila. Teresita Francisco Ernesto and Carlos, Bibiana Elpidia Añano Jr. and Sr., Aberel Ray, Segundo Sr., Rosario Sara Nadine, Jose Antonia, Sally David Hubita Eulalia Catherine, Mercedes Nazario Valentin, Virginia Nate, Ray Celino Lupis, Antonio Kakilala, Carlos Gadiani Gabuya, Manolo Cabanting, Rogelio Sr., Rufino David, Anilio Sr., Roberto, and Edelberto. Maria, Alfredo, Josefina, Perlita, Virgilia, Andres, Ruby, Telma, Carlos, Enrico, Felicitas, Francisca, Lorita, Apolinar, and Norma. Eldefonsa, Trudes, Agustin, Ramon Sr., Julieta, Vincent, Arturo, Juanito, Darini, Purificacion, Obilia, Manolita Bres, Juana Nacurda, Milagros Renes, Guillerma Trinidad Ramos, Leopoldo, Lydia, Rodolfo Lorenzo, Pidi Lazaga Dino, Catalino Villaber, Leonidis Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Sr., Antonio Iala, Jose and Esperanza Distoa, JC Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Edin Lim, Magdalena, Opelia, Isabel, Judith, Benjamin, and Romulo. Benedicta, Florencia, Doroteo, Nita, Esmael, Ava, Yap, Nicolasa, Eldebrando, Vector, Milicio, Margarito, Lodivino, and Antonio Sr. 6th Day Novena of Lita Lumibaw. 3rd Death Anniversary of Gina Baura Anibincio Puzon. 8th Day Novena for the 48th Day of Vincent Camay. 9 Days Novena of Natividad Kapilitan. Novena for 40 Days of Emilio Daclan. 5th Day Novena of Ricky Douglas Hoffman. 3rd Day Novena offering for the 48th Day of Mr. Crescenti Mosquida. 1st Day Novena for the 1st Date Anniversary of Amparo Dignos Montero. Death Anniversary of Charlie Martinez, Alijo Capacity. Birthday of the late Segundo Macatol Jr., Enrique Boligao Sr., and Generosa Rago. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Paanaaw sa kanimo. Mga igsuon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining July 17, atong online Mass sa alas 6 sa gabi. And I would like to invite you to present to the altar of the Lord your personal and family intentions. Lakip sa atong mga intentions, atong iampo, good health and safety, protection of all our parishioners. Labi na dinhi sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, tanang mga deboto ni Mama Mary Birhen sa Lourdes, all the frontline health workers, mga doctors, nurses, nga nagsagubang against COVID-19.
good health and safe homecoming of Johnny Garrett. Thanksgiving usab sa mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karong adlaw. Ilabi na nila ni Brian Jeresa, Carmen Sita Managase, Lester Bitonio, Esper Alcordo, Gladys Madlos, Kim Kabusas. Ug ato sang iampo ang tanang mga may sakit for healing and spiritual strength, for Justice Poy, Tita Alvarez, Dr. Eugene, Dr. Pasita, for Carmen, Jerry Millares, Rosemary Chua, Leslie Suliban, Cole Dake, Arnold, Gladys, Choi, Stefan, Nove, Kim, Susan Cayas, Emma, Lara Damole, James Arsenio Ponce, Joel Seno, Salvacion Paul, Vique Amor de la Peña, Eugene Samuel VII, Rebecca Ricarte, Nigel Christian, Jima. Ug atong iapil ang mga kalag nga nangamatay na, ilabi na nila ni Carminda Co, Jose Camelio, Lita Lumibaw, Anita Makawili, Rosales Boy Makawili, Leopoldo Dairo, Lydia Cañete, Carlos Antonio Abad, Maria Fe, Loloy Figuracion, Lily Menyoso, Teresita Humawas, Maricho Humawas, Joey Abari, Maribel Amay Abelia, Roselyn Romo, Marita Lopez, Susana Amadeo, Teresita and Simplicio Sedurifa, Bernardo Dolientes Jr., Dr. Roy Rex Bacolod Lazaro. Mga igsuon, atong sugdan ang atong pagsimba, atong pagampo, karon maghinulso kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining alao misalig lamang sa kaayo mo. Kaluy-an mo na o Ginoo, wagtanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan, ug dungagi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himoa kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog malingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Unya nasakit si Ezekias ug himatyo na. Giadto siya ni Isaías, ang propeta nga anak ni Amos, ug giingnan. Nag-ingon ang Ginoo nga mamatay ka na.
busa pangandam. Miatubang sa Ezekias sa bungbong ug nagampo sa Ginoo. Miingon siya, O Ginoo, hinumdumi in taon ang akong pagbinuutan sa imong atubangan ug ang kinasing-kasing kong pag-alagad kanimo. Unya mihilak siya. Ug giingnan sa Ginoo si Isaías, adtua si Ezekias ug sultihi nga nag-ingon ang Ginoo, ang Dios ni David nga imong katigulangan. Nadungog ko ang imong pag-ampo ug nakita ko ang imong mga luha. Busad dugangan kog napulog 5 katuig ang imong kinabuhi. Luwason ko ikaw ug kining syudara gikan sa hari sa Assyria. Gisultihan ni Isaías ang hari sa pagbutang nganha sa iyang hubag ug papilit nga hinimo gikan sa igos ug mamaayo siya. Unya nangutana si hari Ezekias, unsa may ilhanan nga magmatuod nga makaadto ako sa templo. Si Isaías mitubag, mao kini ang ilhanan nga ihatag kanimo sa Ginoo, nga tumanon gayud niya ang iyang gisaad. Pabalikon kog napulo kalakang ang landong sa adlaw sa orasan ni Akas, ug natuman gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo, busa dili ako mamatay. Giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo, busa dili ako mamatay. Sa makausa miingon ako, sa kaudtuhon sa kinabuhi mutalikod ako. Ngadto sa maganghaan sa kahiladban, ipadala ako sa nahibilin nakong katuigan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo, busa dili ako mamatay. Miingon ako, dili ako makakita sa Ginoo, dinhi sa yuta sa mga buhi. Dili na ako makasudong sa akong mga isig katawo, taliwala kanila nga nagapuyo sa kalibutan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo, busa dili ako mamatay. Ang akong puloy-anan ingog usa ka tulda sa magbalantay sa hayop. Gihipos o gikuha kanako. Imong gitapos ang akong kinabuhi, daw usa ka maghahabol, nga miputol sa katapusang hilom. Giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo, diha, busa dili ako mamatay. Nangabuhi sila nga gipanalipdan sa Ginoo. Imuha ang kinabuhi sa akong espiritu. Gihatagan mo ako sa maayong panglawas o sa kinabuhi. Iluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo, busa dili ako mamatay. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Usa ni ana kaadlaw igpapahulay. Naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom busa nangutlo silag mga uhay sa trigo og nangunit niini. Sa pagkakita niini sa mga Pariseo, miingon sila kang Jesus,
Tanawara, supak sa atong balaod nga ang imong mga tinun-an naghimo niini sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mitubag, wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, bisag supak sa balaod nga mangaon sila niadtong pan. Kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. Wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga ang sa matag adlawng igpapahulay ang mga pari sunod sa templo naglapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay apan wala sila makasala. Sutihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kaysa templo. Kung kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gustog mga halad nga mananap, kun dili kaluoy, dili unta ninyo pakasad-an ang mga tao nga walay sala. Kay ang anak sa tao mao ang magbubuot sa angayng buhaton sa adlawng igpapahulay. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kanatong tanan o mayong gabi na. Welcome sa atong Eucharistic celebration. Mamalandong kita mga igsuon sa atong gibasa sa atong ebanghelyo, Matthew chapter 12, 1 to 2. Kining chapter 12, turning point ni siya sa Ginoo o sa iyang kasinatian. Kitang tanan naka-experience man tag turning point sa atong kinabuhi. Unsa maning turning point? Akong gipasabot kana bitawng mga critical moment sa atong kinabuhi, crossroads or a decisive change nga mahitabo sa imong kinabuhi. Mga mahinungdanon nga kahigayunan, mga mahinungdanon nga kasinatian. No, pananglitan usa ka turning point, no, sugilanon sa usa ka Italian nga opera composer, ang iyangan si Giuseppe Verdi. No, wa siguro ta kailaan ni kay Italian man ni siya. Anyway, kini si Verdi karon, he is Italy's shining star. Usa siya ka masanag nga bituon and perhaps the greatest of all Italian opera composers. Ang iyang mga gi-compose nga opera hangtod karon, they are among the most performed around the world. And he was not just a famous composer, no, og mga opera. He was also a political figure. Politiko pud ni siya. Og gi-idolize sa hundreds and thousands of mga Italian sa iyang panahon, bisan gani hangtod karon. Pero wa siya mahimong successful diha dayon, kay ang success dili man na automatic. Miagi pud siya og kalisod gani sa iyang pagsugod. Nag-edad siya 27 anyos. Human niya makompose ang iyang first two opera. Nagsugod pa siya, ang iyang mga opera flop. Wa gyoy naminaw ug wa ganahi ang mga tao. Mauna nga tungod ni ana, dili lang ang iyang opera nga gi-compose first to opera, wa dawata, bati og flop. Napod siya personal tragedies niadtong panahona. Kay namatay ang iyang asawa, ang duha niya ka anak nangamatay tungod sa kolera. Kung karon na atay coronavirus 19, sila na ay kolera niadtong panahona. Daghan kay nangamatay, apil na ang iyang anak, iyang pamilya, na wipe out gyud ang iyang pamilya. Ug tungod ni ana, na-depress in taon ni si Giuseppe Verdi. Unsociable na kay siya, di na siya magawas-gawas, he became reclusive, nga mura siya ermitanyo, diha na lang siya sa iyang balay. And in fact, he even promised, no, nga dili na siya, he will not compose music again. Misaan siya nga iya nang biyaan ang iyang pagkamusikero ug mag-change career na lang siya. Karon usa ka adlaw, nakadawat man siya, no, gikan sa usa ka producer, gipadad-an siya bag-o nga script
a text for a proposed new biblical opera nga ang title Nabucco. So maning Nabucco, actually abbreviation ni siya no sa tinuod ngan Nebuchadnezzar no sa Italian. Kini si Nebuchadnezzar usa niya siya kahari sa Babylonia, kay ang sugilanon sa maong opera no ang freedom no sa mga Israelita gikan sa Babylon sa ilang pagkabihag nga nakagawas na sila. Maunay opera nga gustong ipahimo kaniya. Karon pagdawat niya sa manuscript, naglagot man siya. Ug tungod siyang kalagot nga iyang gilabay ang manuscript diha sa lamesa. Pero unsa mang hitabua paglabay niya sa maong script na abli man kini ug iyag yung nakit-an sa iyang mga mata kini nga linya no diha sa musical sa Italian va pensiero sul ali dorati na sa in English pa fly thought on the golden wings. Sa Binisaya pa, lupad sa langit mga mithi sa pako nga bulawan. Maubitaw na'y naka-inspire niya mga igsoon, katunga linya nga iyang nakita. Kay nga naman, it was a turning point. Kay nahimo to niya nga inspiration. Ug tungod ni ana, iyag yung nahuman, no, kining maong opera. Ang pinakauna niya nga musical, nga nahimong sikat. Nga karon sikat na kaayo ni nga musical. Ug tungod ni adtong inspiration, it brought him from obscurity to fame. And that line, brothers and sisters, it became a metaphor for Italy's patriots struggling to free themselves from Austrian rule and became an independent nation. Kaysa iyang panahon, ang Italy buwag-buwag, but this song became an anthem and it united the Italian nation. Today, no, kining gi-compose no ni Giuseppe Verdi, Va Pensiero, ang iyang music, ang iyang melody ani, every Italian knows it by heart, and it established permanently his reputation as a composer. That was the turning point. Mga igsuon, kung ato bitang basahon ang unang pagbasa, Isaiah chapter 38, naman say turning point dinhi. Kinibitaw si Hari Ezekias, masakiton na siya. Ug tungod siyang pagkamasakiton, no diha pagyud sa gawas sa ilang palasyo, no ang mga Asyriano nga gusto mubuntog ug muguba sa iyang kingdom, nya masakiton na siya. Giduaw bitaw na siya ni propeta Isaias, ug giingnan dili ka mamatay, maayo ka. Ug in fact, punan pa sa Ginoo ang imong kinabuhi 15 years more. Nangutana siya, tinuod na siya? Sure diha. Unsa may sign nga mahimo ni sa Ginoo, mingon si Isaias, no, ang adlaw mo balik siya, napo ka tikang. Nahitabo na siya. Ug nahitabo siya nga naayaw siya. And that was the turning point in his life. Unsa may pasabot ani mga igsuon? Ang iyang kinabuhi di ay iyas Ginoo, ang kinabuhi gasa, no, nabitay uban nag-birthday karong adlaw, no, na nisimba diri Gladys, no, iya man ang birthday. Ang kinabuhi iyas Ginoo, ang Ginoo may muhatag, ang Ginoo maoy mubawi. In the end, God is in control of our life. Mao na nga mosalig ra gyud taniya mga igsuon. Dinhi pod sa atong ebanghelyo, Matthew chapter 12, we are in a turning point, in a decisive moment in Jesus' life. In fact, no, we are feeling the growing opposition against Jesus. And this chapter 12, dinhi, it's a turning point, brothers and sisters, because the Jewish leaders will come to a final decision bahin ni Jesus. And they will not just reject him. In fact, they will plan to kill him, to eliminate him. And this chapter will become a beginning of the definitive steps that will eventually lead Jesus to the cross. Napatyon siya, sakiton siya.
Pero brothers and sisters, in this episode, no, this shows Jesus' disciples doing something innocent. Kay gigutom sila, niagi sila kaumahan, no, niya nanguha sila humay og ilang gipangkaon. Pero giingnan man sila, no, nga ang ilang gipangbuhat dili na maayo. It is against the Sabbath, it is unlawful. But the fault-finding Pharisees tells Jesus what is customary, ilamang gipakasadaan si Jesus ug ang iyang mga tinunan because they just saw an opportunity to criticize Jesus. Pero nindot kaayo ang reaction ni Jesus. Tulo ka butang ang gihimo ni Jesus. Primero, He faced them with courage. Bisan pa sa ilang mga panaway, wa mahadlok ang Ginoo, He was still brave, and more than that, He was still loving and merciful. Ikaduha, He explained and He enlightened to them His wisdom. He gave them His wisdom. Kay iyang gipakita no nga ang gihimo nila dili sayop. Ug ikatulo, He startled them. Gisurpresa niya sila because of His claim. Dinhi duhang iyang giklaim, miingon siya, He is greater than the temple. Para sa mga Hudiyo, ang templo, balaan ko kaina, pero miingon siya, mas balaan ko kaysa templo. Labaw sa tanan, miingon siya, I am the Lord of the Sabbath. Brothers and sisters, Jesus was attentive and fearless at the critical moments of His life. We also need to do the same, to be fearless and to be courageous, because turning points happen to our life and they are necessary many times. Nabitay usa ka English writer, kini si C.S. Lewis, miingon siya, it may be hard for an egg to turn into a bird. It would be a jolly sight harder for it to learn to fly while remaining an egg. No, subot pasabot mga igsuon, ang turning point no sa usa ka itlog mahimo siyang langgam. Kay mas lisod man no sa langgam nga mugtuon siya lupad niya, itlog pa siya. Katawanan kaayo. In other words, brothers and sisters, turning points can lead us to two directions. Either for better or for worse. Kang Verde, for better. Kang Hari Ezekias, for better. Pero ang turning point din ni Jesus, for the worse. Because it will lead Him to the cross. Whatever is the outcome, we still have a choice. And Jesus wants us to choose whatever is the outcome, for better or for worse, always to do what is loving, do what is kind, and do what is the most merciful thing, even under pressure, even against opposition. Hinaut paunta. Amen. Palihog manindog, itugyan nato karon ang atong kaugalingon ngadto sa Dios diya sa atong mga pagtuman sa iyang kabubuton. Magampo kita kaniya ug maingon kita, Amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga nagdumala sa simbahan, nga mapuno sila sa grasya sa pagpaubos, aron sa ingon ilang mapadayon ang misyon ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang kanila nga naningkamot, alang sa kalambuan sa atong nasod, nga mulahutay sila, hangtod nga ilang madangat ang kalampusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton, nga nataptan niining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga kalag sa atong mga igsuon na mihalina,
nga madangat na nila ang kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo mga igsuon, good health, safety, protection sa tanan atong mga parokyano dinhi sa atong parokya sa Birhen sa Lourdes, tanang mga deboto ni Mama Mary, tanang mga frontline health workers. O good health and safe homecoming of Johnny Garrett. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Ato sang iampo ang tanan nga nagsaulog sa ilang adlang na tawhan karon nga labi na ni Brian Jereza, Carmencita Managase, Lester Betonio, Esper Alcordo, Gladys Madlos, Kim Cabusas, nga hatagan sila sa Ginoo og maayong panglawas, bendisyonan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan aron ilang matubag ang gipangayo sa Ginoo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Magampo kita sa tanang mga masakiton nga pinaagi sa pangaliya ni Mama Mary, Birhen sa Lourdes, hatagan sila healing and spiritual strength. Ilabinan nila ni Justice Poy, Tita Alvarez, Dr. Eugene, Dr. Pasita, Carmen C., Jerry Millares, Rosemary Chua, Leslie Soliban, Collie Dake, Arnold, Gladys, Choi, Stefan, Nove, Kimberly, Susan Cayas, Emma, Lara Damole, James Arsenio Ponce, Joel Seno, Salvacion Paul, Vique Amor de la Peña, Eugene Samuel VII, Rebecca Ricarte, Nigel Christian, Gemma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. O karon sa hilom, atong ihunghong sa Ginoo, atong iampo kaniya ang atong mga personal nga mga pag-ampo. Kining tanan amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Palihog ang lingkod. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, Hosana sa kaitaasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kaitaasan. Palihog madluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula, alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mo palit nganhi. Aron paghandom sa kamatayon
ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo. Nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis ang among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, uban sa mga pari, imong tibuok katawhan, ang mga pamilya nga nagsunod kanato labi na sa online mass sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na si Vicenta and Mary C., Carminda Co., Jose Camelio, Lita Lumibaw, Anita Macawili, Rosales Boy Macawili, Leopoldo Dairo, Lydia Cañete, Carlos Antonio Abad, Maria Fe, Loloy Figuracion, Lily Minyoso, Teresita Humauas, Maricho Himauas, Joey Abari, Maribel Amay Abelia, Roselyn Romo, Marita Lopez, Susana Amadeo, Teresita ug Simplicio Sedorifa, Bernardo Dolientes Jr., Dr. Roy Rex Bacolod Lazaro. Ngay mong gitawag nganha kanimo gikan ni ining kinabuhia sa pagbunyag na matay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag nga gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ni Santa Bernardita, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mga igsuon, isip sa kapamilya o sa kabanay, mag-ampo kita sa atong langitnong Amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, inhisayuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan
sa mga panulay. Inunua luwas sa kami sa tautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, labi na ning COVID-19. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manang gingharian ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang atong panag-inig suunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog manluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Atong himuon act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa nanglamay katuigan, ang
Magampo kita. Huwamahan nga maluluyon, kining mga misteryo, maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi o paglaom diha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Sa di patamahuman, daghang salamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod kanato sa atong online masses, and continue to do so if you have been blessed. Unya mo greet sab ko og happy birthday sa tanan nga nagsaulog sa ilang birthday, to Brian Jeresa, Carmencita Managase, no, Tita Miami, happy birthday. Kang Esper Alcordo, Gladys Madlos, si Kim Cabusas, Lester Bitonio, happy birthday. O padayon kita sa pag-ampo o pag-amping. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios ug sa inyong mga pamilya, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon o karon. Sa tanan nga katuigan, pagkadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay ko, simbahon ka gayon. Santo Niño, guma ko. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan unta